trik pa nga di mo andar ni. Konting mo andar day. Day. Ha. Initas panahon ay. Asa kadapitan nila ang Roali dire? Buat ako jingle kay mudagan ko pagkakonsyal sa mong barangay. Ayo! Oy. Kana na. Sama na. Yari na pre kay. Sa problema nimo. Buat ko jingle mo pre kay mudagan ko konsyal nga to sa mong barangay pre. Bulbo. Pahimo kag jingle. O lagi pre. Ako pre ba? Kunsyal ka ron. Mulan sa ka pa kunsyal. Basta kaluyan lang kita pre. Ang kanang imo kasino sa imo ang buna pre ako na ibalin sa imo ang kunot sa imo ang bukan. Sige, buhaton ko ni imuhang kuanon. Ako ni buhaton ni imuhang giingon nga jingle, ha? Anya sa may pasalig mo na kumudaog ka. Basta pre, mura gini ako ang ikakuan pre nga may unta lagi pre. Kay karong may unta nga makatapang ko sa tagamuang kato sa amuang barangay pre. Ana mo gina pre. Mudagan man gika narbay ginyo sa istorya sa uban. Ang kasagaran yo kuno sa mga politiko. Mudagan daan una mangawat mo ni dipinsas kawatan. Kay ang kawatan mungawat daan una mudagan. Basta ako pre. Ako ang gigi makatapang kong tao sa okay kayo. Bakit na may ganahan ako pre? Salamat pre. Karon. Kay mao man ipasalig mo na ako nga mudagan ka kay para makatabang. Dili kay mudagan ka kay para mangawat. Dili pre. Ako ang makatabang ko sa mga batan. Akan na ganahan ako. Sige pre. Ako bahalag himong panday katarungan ni para himuon akong kanta para mudaw ka. Sige pre. Salamat pre. Sige pre. Ligo pre. Bahatong ko ning kanta nga imong gi. Wan. Taga kunsya no? Talagi. Ako na pre, music nga nindot ka pre. Pre, ayo. Pre. Rele. Kamukhang pre. Ana pre mo gid. Kwanta pre ba? Nang naroy pari dito sa unahan pre. Bato ta man volleyball ta. Ay music samok-samok ina kinang ngorta ko rin. Hinunsa man mo? Usa ni magbuhat. Ay taga Lapu-Lapu, bisita nako magpahimo og jingle. Uy, sus ka ng jingle pre wa pa. Usa pa katanhan na kung di na kadaog sila. Di katanhan na iron. Ayo ta volleyball kay may kay kabudag tuklo. Ay mo pagsamok kinana ni daw nako unsa man taon mo hawa mo diha. Sas daday. Ako pre mamuhatay sa jingle sa una. Ang mga politiko sa una akong gibuhatag jingle. Sos, basta mapildi rin, di na mo bayad. Kay karon may pa kay pakita. Unya ini ka building. Ang papel nimo ilo. Ay magsamok na pre magbuhat og suwat mong kanta labala sa uwan so paghuman ni kanta ha. May dito sa tari o sa volleyball kay makainom man tayo kuman. Makainom man ta. Inom sa. Kayo, ayaw sa akin mag-volleyball. Human na yung jigula nga pati may sa muka. Oy, kanang jingle kay di ka mabuhay, di ka mahubog ang jingle oy. Subog. Ay, di yang break. Dua kasultada ra makainom na ta kana sus pila. Ayaw ko yung sa muka ba kay nagsuwat og kanta din he. ay sa pre paminaw sana mo pre. Muka ni mo duha. Kumpare abi kina kay kumpare bag-uro. Obed pre kasi pre kay ang anak ni mo to hana pre. Kay usa nay gamay ang usa dako kayo. Imo gid ug anak mi gamay imo anak sa kagamay. Unya ra lang. Sayaw lagi sa muka ba? Nagtrabaho ko dili. Dili kita kainom ana. Panali mo nga to. Ayo pre kay ngari may kay bawo mi nga may siya tadaan ilig biya gikag chat niya. Kini mo imong kapitan lo. Minawa mi oy unsa minawa mi ba? Sa mi sabat bubuha sa nin duwa sa muka ni mga tawhana. Muna pa ni Lapu-Lapu o mauwaw tap. Sa muka ninyo eh. Oo magkanang lapu-lapu eh. Pasensya primar ha. Pasensya primar. Unsay kulapo? Nay, bayad kag kulapo ana. Ang among imnon red horse ug makadaog ta. Ano ba? Kami nang maayaw mo sa samok. Nagpahimo ni Jingle taga Lapu-Lapu ni konsihal ni dito. Mas kanang nawa pwede na mo bayad eh. Tanaw nang nawa pwede na kasaligan. Ang isang taon Sas, dako kanig building gitukod. Haligi pa lang napabarog. Sam taong ka. Ayaw lagi mo samok ba kay humanong ko ni kantaha. Pito ko na di na mo bayad kay balay na nay law tayo sa baktan. Ang isang taon Pre hapit ni mo man pre gamay lang kay daghan pa ang plano nga. Mausa ayo ka na sus gimo kita kainom man na imong style. Pre, asa ganito imong gi darong na tagay pre? Ada pre. Tagay. Pre. Ay nagdali ka. Pre nagdali ka. Imperial Blue. Ay musig samok. Ngano man sila pre? Para sa mo pre. Ha? Tagaya ni pre, tagaya ni pre. Pre. Nagdabe yung baso pre. Sabay. Ano ba yato na baso ya. Kini pre may nagsamok pre. Abli pre, bida ni mga tuhana pre. Ang unggoy ba di bade. Ako lang pre. Wa mo labot, Kasi mo samok kaneng
Dahil gikumpos akong kumpare niya. Nangwarta mi diri magsamok-samok mo. Oh. Padayon tanay, padayon. Dahil na pre, tabangan na kompos pre. Ato yung gingon nga. Dili kayo mo Ay, kulapok. si Saba di ka nagkompos pre. Dili ni kulapok gi. Ay, si Saba di. Ano pre, tara. Sige. Team Hearts Barangay. Ano. Sige. Ang una na pre kay. Mga pre, diskarte sa mga yabag. Ang una na lyrics na ano pre. Kita naman ang nickname nun. Kinasing-kasing ko kamong gihangyos. Oh. Yun na ba? Ida mo na tika Onya, na. ayaw mo kabala ka kay mo suporta minimo tanan. Pre, imo pre. Ayaw tagay pre. Tagay pre. Wa na mo Ayaw. taro. Oh. Taro. Ano bitang mo? Amo ni- Samok mo? Ha? Ang ngayon tamo nga. Inyo nang ano itong kumpare. Kapari dyan mo sunod. Ay, labot na siya. Kapari Mario. Oy pre, maglagot kay Koron. Mas ako maglagot kanay mo assistant. Pawan na ko. Mo.